Gamay ra. Gamay. Oh, gamay ra lagi. Ay, gamay. Yo, lagabi sa mga. Luya na kani ay. Okay guys, ang atong challenge karon inyo raning pabarugon. Sino na ramdahan na pre? Kada ra pabarugon ra. Oh, barog na siya. Ya, kung makabarog ka na, Ang makabarog, kung ana mo mabarog. usra ka try. Lagay sa may premyo. Oh, mukuha ra mo og tag 50. Siyempre, kung magadaog mo sa pagpabarog, naamoy bonus nga 50,000 piso. Ato, mukha og 50 pre. Oh, kago sa 50, kam Ngayon pabarog. na ron og ano mo matumba di may kapabarog. Oh, naay ka sequences ga punta. Kani ra siya. Masayop mo. Oh. Soldiering. Malimpyo ni among kaha. Ah, di ba problema? Apel mo sa siya. Apel mo na sila. Oh, apel mo na sila. Kung ako may nagdasa, premyo Apel mo pre. Apil mo. Pwede ba din bulingan akong itsura day? Kasi natutong kay buling na daan. Hindi apel ko ano oy. Dili buling ibutang ana. Harina. Para maklaro. Okay. Okay, sugdan na to, sugdan. Okay. Ah, Sugdan. tara pre. Dili, Babae na. laki, Oh, babae laki. Alternate, babae laki. Okay. Babae lagi. Yun na, Ah, okay. apel mi ano pre? Oh, find your height, guro ni. Buta na si Peter pre. Okay, kuha tas kwinta ra, makataw What ha. your height? Babae laki. Babae laki. Ano guna? Ako rin may nagdaog, di ko kadaog kung tigil na lasa. Ang mapilde, ang motrapo, ang imo rang luyog yapon ha. Uy, kari. Okay, sugod. Okay, sugod ha. Okay. Okay, sugdi na, pabarugan ako. Ay siya pre. Kung di mo barog lagi nga kuha nga nagsunod mo ko niya. Ano man eh? Alay. Kanina day pabarog ko na. Ah, sige sige. Panggabiin ayo. Panggabi day. Okay, start na. Okay, start. Nahagbong. Batay. Kuha day uwa, kuha day nahagbong. Ganun. Yan. Pahi day. Kana. Siyang nga siya gabot. Sa kay dila kay mo ako ipahid. Kay mo day. Buling pa ni sa uling niya kung dila day. Susiyan naging ito daw. Balik to yo. Ato na yo. Oh, balik liyo. Sige, tawa ikar ba bili si konti karon. Okay. Mari kay salig ani pakaman ko ni mo pedal. Orasyon pikot miot, kuot silubot, den simhot, barog lang yung taon, parang di mabuling ang hitsura, nga buling ng daan. Kana kiri okay. Yo na yan natan yo. Kuan diri ka nang singanak tong puti ba harina ba? Uli na manidaan. Kay kun ana to yo kay wa man ni color. Ah, minawang na mo ha. Wa man ni color yo. Kun ang pawa wa jud. Mo ko salig ani ako loyo. Di ko nga wala pa kay salig ano. Ay, kandi ka nang ataga karon lang kita ni butang diri. Butay bato. Okay. Uy, napay nabilin. Depende diskarte na pre no. Sa pagpabarog di basta ano. Dili, basta baro ano ra gyud. Tabling ano siya. Oh, one click. One day gina siya. One try, okay. Dog. Sa tuyokon. Nangandam. Ayusa. Ang kasi mong uyuan! Ikadupa nila, tulungan na dong! Kausaran ni kay puti man. Depende na ninyo ha kung tagsara o pudaghan ba ha. Wow. Nara na ninyo. Oh, basta ka ng boss, pwede ka mo dyan nga makabawas mo. Kontra mo usa-usa. Mouse niya day. Kamura soldier eh. Patay klaro kini. Ay gamay. Mura ka gay ka na. Abi kay pabarog pati dakuan sa gitsagit pa ka. Ay ko kilala. Kana binuwa na jud ye. Ge. Ready. Wala. Wala. Barog mo na. Dami mo ba ada? Rabot. Ay, panika. Mal to, mal. Mal. Ah.
Trapo ikaw sa kay Trapo, mama. trapo. Yati raman sa ninoon. Gina na yan. Yati mo sa nino. Serious kayo, serious kayo. Natagak na. Baan pa lawas? Doble ni trapo, pre. Tagak man. Re. Papa ko naman. Ay, pero. Wala pa ba ko? Respect na, pre. Respect na. Salamat, pre. Ikaw ang manunubos ako, pre. Ikaw ang manunubos. Go. Tay, shoot. Okay, ready? Okay, ready? Gina, gamay na. Wala kamera eh, kamera. Atos kamera para maklaro. Gamay na. Ay, abang ilaw. Kamera mo lago. Meow. Okay, sunod. Okay. Ready? Game. Trapo. Ayan, titong-tong kaya kan sila. Titong-tong. Nakaabot na. Ay! Ibalik. Ay, Ikaw, Chris. ako na saan? Okay, berikan mo dyan. Ay, nagsunod ha. Arin na dire kay. Aron baka tungtong sa to. Ano puta ana? Babala, pre. Babaw lang siya. Hmm. Okay. Ako na ni ko sound. Patang ko pa. Grabe ko pa. Magilang taon niya. Wa ujud ko 50. Ulay og amian tas kwarta. Barog lang itaon. Mga espiritus kidlat. Gawas na. Pabarog ganing di botilya. Mumaor gid kadako sa kuwa. Paghuwat kay di man kamoy trapuhan. Magbuot mo. Ay kana. Respect. Sus, untol pa man. Baga-bagaon na to kay di mao ning klaro. Baga. Pagpito yan gabaan gid kay Okay, sunod. Next. Dali, pas. Why 3 attempts kami? Pas. Ya 3 attempts ya. Usara dyan kapten. Wa pakilaw ka to apot dari. Klaro na kaya na. Ano lang. Hindi na lang tawag to. Lagi na gabay. Lagi na dito. Kana mo bumata pero me. Animal mo siya. Rider. Kapag na kita kabaw sa dipahin na to. Ano tabaw sa lain? Okay, berikan mo dyan mo. Mahal. Mal. Gamay ra. Oh, gamay ra lagi. Ay. Yo, lagab. Luya na kani ay. Pwede pa man ako. Lagi ka pa pre. Di mo pay ala ka. Ayaw pa gani. Ikaw malagi mo inedisa. Wala, ikaw na lang. Ikaw nakasabi na lang. Ay, sa dali, exam tayo. Dali ako mukha na ng kuya eh. Nanawa na dia. Okay, mas gwapo ba ko ni mo ron? Wala. Ala. Ay, ikaw na sa. Respect na pre. Respect pre. Ay, pagkansi pre kay looy. Eh, para dali ba? Kuha ng largo kay. Ano na istorya kay para dali. Oh.
to? Kaya naman na may uniform ta atong naong tanan. Lay. Oh, nilapas maroon. Ay, bahit. Trial pa man to. Trial. Sige, pare. Trial man to. Oo, sa kay Tom sa mong naong na body bata na niya. Sige, ya. Ako ni Sir Tontong eh. Oo naman eh. Sige, sanan. Ay! Ako rin yung butan mga tama. Ay, usan lang ko ay. Be, osbabe kayo, wag ko kita osba kay lain kayo paminaw. Yeah. Yes! Hapit barog. Ato sang bare, osara niya, oh. Sana mo. Osara lagi ni. Ato sang nandek. Kami ang tandi tapuhan eh. Saon begini nga. Sige. Sentimaan. Ate Pasaylo Helen. lang ko ha. Pasaylo lang kay ko dai. Nga usar gini ko. Sa kapan. Next. Next. Ikaw oy. Hindi na madagorasyon eh. Bahala na eh. Ikare magbot. Ang kwarta sa taon ko eh. Sus! Fireball. Ikaw, gabaan na naman ka. Nayawakan eh. Karon, gabaan ni Rina kita. Swerte anak ko eh. Sige, ikaw Jen. Ruyo. Di ba taga sa tong kuan na nanay natin? Tadi ka pala dari sambil. Dali. Kuna mayroon. Ayaw sa. Niga man ta sa. Hoy. Pinli taon mo. Hi friend. Friend. Mala ka dito, friend. Sila nila kung pangmangkod ka. Wapa nila niya. Sus, huwag yung kabain eh. Mura gadaw ba na naon? Naon gire. Naon gire. Sige na rito. Ay. Okay, boss. Okay, kiki. Go sa. Go. Paningo aja no paningo. Hello. Hi, hello. Practice. Ay practice. Uli practice oy. Yan lang. Gusto ko na ba talaga? Oo. Wata na ba kunin mo yan? Napag-utan sa ganang. Oh, amiga, kita dayo. Alam mo, maligo na lang ko diri oy. Nagdalapit ako. Grabe, maligo na lang ko diri oy. Maligo ako. Sige, sabon dito. Dali, oy. Dali ba? Joy. Ay, Sunod mo min di sa mo. Ikaw dali sunod niya. ikaw guys na. Ikaw sunod di sa nako. Dai bawas ka nako dino. Yay, next. Oh, ni kwarto. Ano kwarto niya? Asa kwarta oy? Kwarta oy. Asa kwarta? Kalayo ron ako diri ako inyo pasanginlan. Ako labot yoy. Asa Ano ka palabot anay? Taguan ko na yung singilan yan eh. Tala ba yan? Panaw mo ka na ko. Wala mo kong hilabot yun. Saan ang Kabagal tao? ay klaro. Taka na. O, saan na mapagkana na. Cellphone nga o. Taka ang taon mo eh. Ari na kasi kami mo challenge sa dito mo pa ana ro mo barog to sabay ko ako. Cellphone mo na ako ang gipuan. Wala mo hilabot. Kita may nalinya diha. Unsa naman yung tao ni. Ako may inyo pasanginlan. Ikaw man to dai. Layo na kayo ko diri. Wala na, di ko kawatalog na utaray, kawatalog na. Abi naman yung ari akong naong inyo sa inyo. Kisa may Wala suka mo hilabot. Kita may hilabot na din. Kita may naadon na misa. Wala mo gumudoon. Agit na, nasa mga dagkog tutoy, kaya gimano na ipanusin mo na tutoy. Wala, tanawon pa, wa. Unsa ang tao ni. Kasi pag ah. Kwenta naman sa bako. Ano unsa naman ito? Ano ay loyo sa cellphone? Ah, grabe ha. Oh, maingon. Suksok din mo sa brief. Nabuang. Unsa man itaw ni? Binong ang. Ayaw, wala. Ay ko binong ang. Ay pagsigig kuan. Wala lagi na kung kwarta lagi. Uy, ihuli. Ayaw ko bubuhay mo. Ayaw, sige. Unsa? Ulang.
Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.